Mga igsoon, who din can separate us from the love of Jesus? Who din can separate us from the love of God? Ang kalisod ba? Ang kawala doon ba? Ang mga problema ba sa kinabuhi? Mga pagsulay nga niabot sa atong kinabuhi? Kabala ka ba? Kinintanan ng mga kagulanan, mga kalisod, ug kining mga panghitabo nga makahadlok sa tibok kalibutan, dili ni mao'y hinungdan nga mahibulag kita mga igsoon diya sa Ginoo, dili ni mao'y hinungdan na kita ma-discourage diya sa pangalagan sa Ginoo, dili ni mao'y hinungdan nga mamiya ta diya sa Ginoo, kun dili ato ang pagbarog diya sa Ginoo, diya sa paghigugmang pagpangalagan sa Ginoo. Sa atong pagtuo, we must be firm and strong, never quit and never give up. We have to stand firm in the Lord, barog ng maligon hangtod na sa pagbalik sa Ginoo mga igsoon. Tungod kay kining mga paghitabo sa tibok kalibutan, ginintanan mga igsoon dinhi lamang sa kalibutan, apan didto niya sa langit madawat nato ang hingpit na kalipay, tinuod na kalipay ug ang kinabuhi nga walay katapusan. God bless. To God be all the glory.